Naabdan og alas 4 sa hapon kagahapon ang unang adlaw sa General Court Martial Proceedings batok kang kanhi Presidential Security Group Commander ug 101st Brigade Commander Jesus Durante III, Colonel Michael Lecquiayo ug laing 5 pa ka sundalo nga nahimong suspect sa kamatayon ni Yvonne Chua Plaza niadtong Disyembre 29. Sumala sa usa ka tinubdan, gihimo ang arraignment kagahapon ug bilingkod isip presiding judge sa General Court Martial Proceedings si Brigadier General Jose Ariel Niembra, ang commander sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Apan, una nagsugod ang proceedings, gi-question matud pa ni General Durante ang komposisyon o ang mga miyembro sa court martial. Ang mga milingkod sa court martial puros tinudlo sa Philippine Army General Headquarters. Ang General Court Martial Proceedings gisugdan human giaprubahan ni Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Browner ang pagpasaka og kaso batok ni Durante ug unom pa ka mga sundalo. Nga matud pa, giakusang dunay kalambigitan sa kamatayon ni Yvonne Chua Plaza. Miabot si Durante og Lecquiayo din sa dakbayan sa Davao niadtong Lunes sa gabi o kagahapon Martes. Gisugdan ang proceeding sa court martial. Sumala sa tinubdan, usa-usahon og patawag ang mga suspetsyado. Gawas ni Durante og Lecquiayo, ipatawag usab si Staff Sergeant Gilbert Plaza, Sergeant Delfin Scialza Jr., Corporal Adrian Cachero ug Private First Class Rolly Cabal aron moatubang sa court martial. Apan, usa pa ka suspect nga giilang si Private First Class Romart Longgaket ang wala pagayod nakita. Human kini gikuha sa mga armadong lalaki sa iyang balay niadtong Enero 11 didto sa Pantukan, Davao de Oro. Gipasakahan og kaso si Durante ug unom ni kakauban sa pagsupak sa Article of War 96 o Conduct and Becoming of an Officer and a Gentleman o pagsupak sa Article of War 97 o ang wala pagsunod sa maayong pamatasan o pagtuman sa disiplina sa ilang kaugalingon isip membro sa kasundaluhan nga makadaot sa ilang hutong. Sa sulat pahayag ni General Browner, ang Philippine Army kinahanglan nga kanunay magtamod sa ilang balaod o gikinahanglan nga ilang ipatuman ang disiplina sa kasundaluhan samtang nanerbisyo pa kini sa katawhan. Ang court martial langkuban ni Major General Jose Ariel Niembra. Si Niembra isip presiding officer, gitudlo isip presiding judge. Samtang dunay 5 pa ka senior officers ug usa ka legal officer nga mulingkod sa court martial inigtaral sa kaso. Si Durante ang naglingkod nga commander sa 101st Infantry Brigade nga nakabase sa probinsya sa Davao de Oro ug si Lecquiayo ang iyang deputy commander sa diyang gipatay si Chua Plaza. Sa extrajudicial confession ni Sergeant Delfin Scialza Jr., ang suspetsado may pusil kang Chua Plaza, gisaysay niini nga si Colonel Lecquiayo nga usa ka sinaligan ni General Durante ang nagsugo nga sunugon ang tanang personal nga gamit ni Chua Plaza. Ang General Court Martial Proceedings alang lang sa administrative nga kaso batok kang Durante ug iyang mga kauban. Samtang laing kriminal nga kaso ang anaa karon sa Davao City Regional Trial Court. Nakasulat sa order sa General Court Martial nga walay bisan kinsa ang tugutan nga moatubang sa media o magpagawas og pahayag samtang padayon pang gitaral ang kaso. Nang hinaot ang katawhan nga maoy nagsweldo sa tanang kasundaluhan nga mamahimong patas ang pagtaral sa court martial ug magpatigbabaw ang hustisya. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!